Coke plus biskuit plus butong pa jud. Nawala, masakit sa akong ngipon. Mulaag ko, bi. Kirara! Kirara! Sa mukha gining mama oy, nangunga pagay kong bayabas. Kirara, alis sa dire. Kay papalitan ta kag painit. Kay papainit na to atong sumpitiro. Sige ma! Dara Kirara, pagpalit itong soft drink og biskwit upat ka buok. Sa ganito ma, soft drinks, soft biskwit. Oh, ay pagdugay ha. Kirara, unsa rin mong gidala? Kung mainit ni para sa tarbahante, nagpasungkit man mi. Naghangkay butong dito, Claire. Kalami ato, Kirara. Ni, gali ko, Claire, kapadali upang mama. Muadto de ko ila Maria. Inon ako si Maria nga mulaag mi ila Kirara. Kay daghan do kay butong. Ayo! Maria! Sirado mang balay nila Maria. Mingaw man kaayo. Maria! Bakit ako kipon, Mama? Mura man ron og si Maria, naghilak lagi siya, naunsa ka siya. Maria! Maria! Naunsa ka? Oy Claire! Sunod Claire! Itulak lang portal! Ay! Dili din ilak! Musunod ko Maria! Naunsa ka, Maria? Nagdungoy mo yung makagila. Yakit ka akong ngipon, Clara. Asa din mo, Mama? Wala pa ka uli. Wala ka nagbilang tambal. Mama. Maria, wala akong tatayla Kirara ba? Sakit dahil mong ngipon? Oo, gabi na po sakit kayo. Susaya nga, Maria, uy. Nagpalit unta og painit si Kirara ba? Daghan pa daw kay butong sa ilaha. Kaya nagpasungkit mong daw sila. Hinga to, Claire. Daghan kay rug painit ila Kirara Maria. Kaya nagsugat mo dito sa kanto ganina o. Nagdala siya og soft drinks og biskwit. Tas napod yung butong sa ilaha. Saya nga, oy, mo adto unta ta. Ubanon ta ka didto, sakitan makagngipon. Ako na lay mo adto. Hello, wala na laging sakit, Claire. Ikapar ako diri, Claire, oh. Wala na di ay. Wala na sakit. Coke plus biskuit plus butong pa jud. Nawala, masakit sa akong ngipon. Mulaag ko, bi. Maria, kamusta ka? Uban ko sa mga Claire. Kaya ako raman po diri isa. Di naman po kay sakit akong ngipon. Tara, sige, dili. Bakit? Mahutdan ta ba? Wala din nagsakit yung ngipon, Maria. Wala. Claire, may lagi og naparoy painit ila ni Kirara nga. Ipapainit man ko ato sa ilang sungkitiro. Dapat yung mabili rin, karago na pag-iparit ni Kirara. Awa, Maria, na mainit sila. Giinan, bitaw ta ka. Dali na, Claire. Hello, na mainit yun day sila. Pero day na ako ikaon sa wala, oh. Kay tuuman ang nagsakit. Nang! Mayong hapon, Nang! Nang, nagpasungkit tayo mo, Nang! Daghang dito kayo magbutong mo! Timing jud kayo mo duha ba? Mo pa'y paghumanog ka ng pamainit sa sungkitiro. Nakitaan mo na mo si Kiara ganina, Nang. Nagdalag pa init. Nang, butong jud among gaan hidiri, Nang. Nang, butong jud among gaan hidiri, Nang. Daghang daw kayo magbutong. Lingkod niya. Yagi ko sa inyong balay ganiha, Maria. Nalagi nagilak. Ikaw to nagilak. Oo, ako to Kirara. Sakit man kaya akong tuong ang ngipon.
Pero pag abot ni Claire kay wala na. Wala mag-magic, nawala lagi kalit. Gani kirara, pag adto na ko sa ilahan, nagdangoy ngayon na og hinila. Tapos pag abot na ko, giingnan ako nga nagdala kag painit, nahulian man. Ang ako ra ding dalang painit, Maria, mo rin na kapaayo sa imong sakit sa ngipon. Dili oy, pag abot ni Claire, nawala jud siya. Ulian. Kay nakadungog man ka. Unsa day ni siya nang? Painit. Nang, wala din ni nahurot sa inyong sangkitero ang inyong painit nang. Nang, napalagi may soft drinks. Ablihan na to ni nang. Ati jud ni si Maria ba, pagkaon raman day makapawala sa iyang gibati. Kirara, pagkuha dito 2 ka baso. Sige, ma. Nang, wala ka ikunang ba? Pwede ko mag-inom og una. Gamay lang, ha? Gamay lang kayo. Oh, di atong butangan, bi. Bi, butangan na ito. Manginom ta ninyo. Wala na, malit kag painit. Daghan kaayo na. Manag sungkit. Umano. Wala, dali ara no. Pati dyan yung bataa, oy. Makalingaw dyan ba? Maria, ikaw naman yung nag-una-una di kaon. Maulaw ta ba? Ayaw ka ulaw, Claire. Kay iba kaon man eh.